Unsay kisaw mga siaw. Yo mga siaw, welcome back sa akong channel. Karong adlaw maghisgot ta kanang gitawag nila og last na ni. Okay? Ang kinaunhan nga last na ni, kasagaran mabiktima ni kay katong mga sigig kalit. Uy, alas 5 na. Pero last 5 minutes. Uy, alas 5:30 na. Last 3 minutes. Alas 5:45 na. Last 1 minute. Alas 6 na. Last 5 seconds. Ugma na lang. Last na ni. Sayo na jud kung mata ugma. So, mao na, maliit na lang ka. Sige kag ingog last na ni. Ikaduha nga last na ni. Katong nag-diet. Kanus aman taw mo mag-diet, gasigil na mo last na ni, gasigi kag habhab. Uy, last na ni akong habhab. Uy, last na ni. Last year pa kasi ingog last na ni. Wa lang gyapon ka nag-diet. Ikatulo nga last na ni. Kanang barkada nimo sigig sulsul. Uy, Brad. Asa mo ka karon maglaag ta? Uy, kanang Brad, kahit big time mo karon. Uy, kanang kuan, sunod na lang uy. Lahi pa kayong pizza 30. Sus last na jud ni, maglaag ta karon maayo kay naay mang libre. Ha? Sure ni. Adun ako diha. Ika-upat nga last na ni, ang pagtuon. Kapoy jud kay sigtuon jud kay bawo ko. Estudyante ko sa una. Dil na ko magtuon eh. Mukapin na lang ko sa akong classmate. Last na jud ni, magtuon na jud ko. Last na ni, magtuon na jud ko. Hagbong ra bang gyat. Dahil sa kay ihawon to kay o. Mugay na nagtutok o. Ay, mga amin nito. Ako nang ante Ikalima nga last na ni. Tagay. Ilabaras uy, ang uber kayo. Dinadyo ko mainom. Last na jud ni. Last na to na ko inom jud dinadyo ko dili. Hello Brad, asa man ka? Brad, napako sa akong kwarto Brad. Natuog ko hang uber pa ko labad kay kung jud labad. Mo ba gamay na to tong inom gabi. Uy Brad, mag-inom lang ta karong gabi. Last na jud ni. Brad, dili na jud lagi ko Brad. Mura kog mamatay ganiha Brad. Mura kog maglisdog mata Brad. Last na jud ni, natay duha ka book chicks nga mo jam na to. Brad, man akong ilis ay pagdugay-dugay diha maghuwat ko nimo dito. Ako libre tanan. Ikaunom nga last na ni. Makigbalik sa ex. Brad, hello. Dili na jud ko. Last na jud ni, nasakpan ako siya. Nag-check-in sila sa akong laki nga afam. Nawara. Di na bitaw tika nga. Giilad ra ka na, gipangwartahan ra ka na. Naunsa naman ka? Uy, niingon na bitaw ko ni Mar. Ayaw padana. Lagi Brad, last na jud to. Last na ni, dili na jud ko. After 1G. Hello Brad. Good morning. Nadi kay good news. Kabalik di ay mi sa akong ex Brad. Kato di ang tuwag niyang afam Brad. Kay iya tong best friend bayot daw to. Amo ba Brad? Kan ana imong last na ni ha? Makatilaw jud ka sa akong kami-hami wave. Suporta bitaw ko nimo bugua ka. Yo mga siyaw, like and comment ani nga video kung nalingaw mo and please do subscribe Noy Paking. See ya!